Maayong buntag ka na tong tanan. Mga kaigsunan, ang ato ang ebanghelyo karon mura man og klaro kaayo sa iyahang punto. Kabahin sa mga makasasala o paghinulsol. Kini ang tema sa ikatulo nga Domingo sa Kwaresma. Mangutana ko ninyo, kinsa may mas labawng makasasala, magisgot sa tagamay politika. Kinsa man ang inyohang, di man siya pwede isgutan diri, no? Kay lahi man ng church and state, but ang atong punto is sala. So ato lang i-point out gamay. Kinsa may tan-aw ninyong mga mas labawng makasasala? Si ex-president Rodrigo Duterte o si BBM? Mugawas na niya inyong bias. Kinsa may mga pro Duterte dire? No, uy, ayaw ka, wow. O, to ara titigdaghan naman di ay. Kinsa may pro BBM? Naapod, na mag-away yun ni Ron. Unsa man di ay ang sala sa atong pinalanggang ex-president Rodrigo Duterte. Sa balo mo? Ha? Katong nagpataas nga pro Duterte, kay balo mo sa sala ni Duterte. O basin bias, bahalag may kinaon sa, basta kay mubarog ko, o sa na inyong ibutang diha, I stand with, unsa na yung term ninyo? Proud and loud and proud. Ipanghambog yun. Basta kay magkinaon sa, maog yun na nga ako. Diba? Kung sa isala ni Duterte, alleged human rights violations. Matuo mo di. Ebidensya, dili. Sa ebidensya, namatay ba siyang tao? Bahin na yun mo. Alanganin na. Bisan siya mismo gikan sa iyang baba. Unsa na iyang mga pulong? Huwag mo akong subukan. Siya man na. Iya man ang baba. Okay? Naabot ang tukhang. Pila ka bang namatay sa tukhang? Sa may utor sa tukhang. Ilibak na ko ani ron. Inyong mababao na. So nakasala ba si Duterte? Wala. Ha? Nagbahin ang una-una. Ikaduha, arita sa inyohang ganahan pod. BBM. Sana yung kanta ni Andrew Bagong Pilipinas, bagong mukha. Ang hiwi-hiwi na ang baba. Okay pa mo. Pro BBM diha, tingog. Unsay sala niya? Naisala wala? Unsay sala niya? Historical revisionism. Whitewash or downplaying human rights and abuses. Usahay pod corruption during his father's dictatorship. Moto mo di. Lain-lain mo ideas. Tanan ninyo muros na mga lawyers. Mo post na dayon sa social media kay mas maayo pa ka. Wow. Pakpak. Maayo. Very good. Duterte naisala, BBM naisala. Mangutana ko ninyo, kamo namoy sala wa? Mas kusog man. Kurata no, nya dito sa dagko nga mga sala, hinay kay mog tingog. Ngano mahadlok mo? Basing anaon mo? Mamatay kitang tanan.
Balik ko, bakang nasayop ra kog pagdungog. Kamong tanan, dunay sala. Naagyo day tay sala. So, ang pangutan ng mga kaigsuonan, ing na imong tupad ayaw pag manabig, asa ka, Duterte o BBM? Ing na imong tupad karon, kung dili ka mag-usap, mamatay gihapon ka. No? Di naman lagi ka maingon, hadlok yung mamatay. Ha? Ayaw ka hadlok kay maunay giingon sa Ebanghelyo, if you do not repent, you will perish as they did. So, kinsa may mas labawang makasasala? Duterte, BBM, o ikaw? I tell you, as our gospel said, ingnon ta ka, sultihan ko kamo, kung dili kamo maghinulsol o mubiya sa inyong mga sala, mga matay, usab kamo sa Manila. Meaning to say, pariho ratang tanan. Ayaw paghukom. Mas makasasala siya, mas makasasala tong usa. Ikaw, limpyo, madako man ang salaa o magamay man ang salaa, ingon ang Ginoo sa atong Ebanghelyo, sultihan ko kamo, bisan pag katong niingon nga natumpagan dito sa Siloam na igo sa tore, namatay sila. Makaingon baka nga mas makasasala to sila kay na lumpagan, nagabaan. Ingon ang Ginoo, pareho ra mo. So, kita mo sa una-una si Ginoo igsoon. Ang una-una si Ginoo dili pareho nato. Kay kita, we tend to see immediate judgment. Hala, nakasala siya. Hala, anak man ta. Kusog kayo ta mo blame. Nya, kusog kayo ta nga mudumot. Kay grabe ang sala. Yes, again, gi-point out lang ako to, but it doesn't mean nga katong duha ganiha. No? Ang Ginoo na lang nasayod. Pareho ra sad nato, ang Ginoo ra po'y nasayod nato. Yeah, mas dili pod pader sige biya kong simba pader sila wa man. Ingon ang Ginoo, pareho ra gihapon mo. Mao na unsay message mga kaigsuonan? Kinahanglan anaa ang atong paghinulsol o kausaban. Muna giingon nga, give chance to change. Mag-usab gyud ta. Kay kung dili, ayaw sa katog, kay sala na. Kung dili ka mag-usab, mamatay gihapon ka. Punto, mamatay ka sa imong kaugalingon ug di ka makaangkon sa kinabuhing dayon. Mga kaigsuonan, kung ang message nato kausaban to give chance, unsay kanta ni Victor Wood gani anang one more chance. Kaya ba lumana mo kanta? Ay naman diri murag kaedad ni Victor Wood. Ha? One more chance, jeng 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 jeng. One more chance. All you ask is one to break. Tagaig mic dong. Tagaig pog beer. Ragnana ta sa kaora ko ikihan sa ni bijukihan. One more chance. So, nanapay gingon nga, kanta ni James Ingram. Just once. Eh, balumana. O sa may iyang sumpay ato, can we figure out what we've been doing wrong to make the magic last for more than just one? Kinahanglan ka usa lang. Kinahanglan mag-usab ka, bisag kausa na lang hangyo.
Pero sa may giingon sa atong Ginoo, mupasaylo ba siya? Mupasaylo sa dili. Unsay giingon niya pinagi sa kanta ni Eric Santos. I'll never go far away from you. Even the sky will tell you that I need you so. For this is all I know. I'll never go far away from you. Di siya mawa. Naara siya. In as much as mangayo tag pasaylo. Kaya ang Ginoo wala nagtanaw sa atong mga sala, mga dagkong sala, o nagbalik-balik nga sala. Ang gitanaw sa Ginoo, ang atong kausaban sa atong dughan, sa atong pagpaubos, sa atong pagpangayog pasaylo. So the point, mga kaigsunan, metanoia, to change of heart, repentance. We must change for a better person. So kinahanglan kung mag-usab ta, mabag-o ta, we also must bear fruit. Kung nausap na kakaroon, nagbago na ko pa din, nagsimba na ko pa din, nagkuhan na ko pa din, buhat na ko ani. The question, next question is, are you bearing fruit? Namunga ba ka? Nabag-o ba? Doon na ba'y kausaban? Namunga ko pa din, pingas luma masyad ang bunga. Ha? Kinahanglan tamis. Kinahanglan nindot ang bunga. Di man sad pwedeng mamunga ka og bati, way mo kaon anak. Again, kung arita sa pagkamakasasala, daghan siguro tang makit-an nga mga tao, mas makasasala to siya padir. Grabe kay gipamatay, mas makasasala ni kay grabe kayong pagpangawat. Ako gamay raman akong gibuhat. Pero ang Ginoo niingon, ariho ramo, mga matay ramong tanan. So, dili ta mo tan-aw sa sayop sa uban, apan kung mo tan-aw kita, tan-awa kung nausab ako, present at your very moment sa imong kaugalingon, ayaw pagsukod sa mga sala sa uban nga nabuhat, tan-awa usa una ang atong kaugalingon. Tuo mo, buhato na ninyo. Shh! Ayaw na, practice naman mong kamatay. Nga naman lagi kung mangumpisal, ako dyan i-point out kay kung mangumpisal, nga naman kung unahon man, sus pader, mangayok o pasaylo ni mo pader, ang akong bana ba pader ba? Ang akong silingan pader, unahon lagi ng uban. Nga nung di makakatanaw diretso siya, ako pader nakasala kong dako, nakasala kong gamay, mao ni akong nabuhat pasaylo ako. Ganun dili man ta makaanak diretso. Napay uban ay mangumpisal, adi manggod pader ba? Kana batang sa atong pagkamakasasala pader, anak mangyud ta pader. Kana bang mahubog ta pader? Apil day ko. Ano apil man ang ta? Hindi man kakaingog ko. Damayon man ta awning ko, inom-inom pud bitaw ko diya as bino. Una kung mangumpisal ka, ayaw jud nang ta. Kana bang usay manghimabay ta pader, ha? Apilon pa man sa pari. Libuga Mano usay, no? Ayaw kabalaka kung ikaw nakasala, gamay og dako, kay mas dako ang gugma sa Dios diha kanimo. So kung magbag-o kita, dili na to dugay-dugayon. Ayaw paglangay, kay sa atong ebanghelyo giingon diri, usa ka sambingay, dunay kahoy nga igira nga wala gihapon namunga, wa gihapon mapusli.
Giadto sa hardinero giingnon nga halapot la to kawa to'y klaro. Ingon ang hardinero time sa tinuod tulo na ka tuig. Tulo ka tuig way bunga-bunga ning kahuya pero ayaw usa kay akong pulungan, ako paning tan-awon, ako ang tarungon, akong alimahon. Huh? Ako kining butangan og patambok. Pasabot pagpaubos. Sabta ang sitwasyon. Not easy to judge. Di ka mingon nga, ikaw kahuya ka, wa kay bunga-bunga, putlon ta ka. Pak! Murarag ikaw ba? Ikaw sige simba-simba, wag klaro, wag kay klaro. Pak! Murag kag dili. Ang punto, sabta ang usa ka sitwasyon. Tabangi usa siya. Atimana galamhon sana atimanon maayo. Bubuag tubig, painitan, tarunga, istoryahe, imong igsuon, imuhang anak nga buloyagon, pasensya, paubos. Ayaw kay ingon nga, ikaw wa kay klarong anak ka, pahawa. Dili. Ikaw inahanak ka, sige kag simbas lipata. Pag uli diri, saba kaya po ng pahawa. Sama na. Dili ingon ana ang Ginoo igsoon. Kita kag pinirisyo dito. Ato prisuhan. Kung makagawas, una-una nimo, mao gihapon. Mao ni problema nato sa atong pagkatawahanon. Mutan-aw man gyud ta sa sayop. Yes. Tungod kay dili man ta perpekto. Makakita dayon ta sa sayop sa uban. Pero ang Ginoo, dili sayop ang makita niya ang imong kausaban, ang imong pagbag-o, ang kanunay nga chance nga gihatag o gipaabot sa Ginoo kanimo nga ikaw bisan dakong makasasala mag-usab gayud. Ug mao na akong paabuton. Kay human sa pag-atiman, pag-alima kanimo, kun dili gihapon ka mag-usab, then that's the time ang Ginoo maoy muhukom kanimo. Dili tao ang muhukom, kundi ang Ginoo. Kung dili siya, kung mamunga siya, maayo. Apan kung dili, wa na'y chance. Wa na'y chance. Kaluoy nimo. Busa, mga ikaigsuunan, nining panahon sa Kwaresma. Ayaw pag-una-una sa sala sa uban. Kabalong magyutang na atay mga sala. Kabalo ta, unsay atong nabuhat. Busa, hinaot unta. Tagaan na to, lugway ang pulong sa Dios nga atong nadungog. Nga, ang pagbasol mas labing importante. Kung kita kapuyon sa pagpangita sa Ginoo, ang Ginoo walay puas nga nagpaabot sa atong pagbalik sa pagpangayog pasaylo kaniya. Palihog manindog.